So karon nanganapod mo sa kuan horoscope ni Mang Kanor. Atong tagnaon ang inyong kapalaran base sa inyong kabuwanan. Atong unahon ang January. Sa mga gipanganak og January, malalaki o mababae nga mga nindot ug lawas. Nindot ug mga tingog. Pwede na mo mag-bold style. Oh my God! Sa mga gipanganak og February, sa mga nagbuwag sa ilang uyab karon, malalaki man o mababae, ayaw mo ka problema. Kay may good news. Magkabalik ra gyapon mo sa inyong uyab. Pero ang bad news, magbulag ra gyapon. Hantod maabot ang time nga mosulod mo online selling. Mamaligya mog silhig, tukog, lanot ug uban pa. Sa mga gipanganak og March, Magaling kang kupal ka. patay na ang mga gipanganak og March. Mauna ni sa mga gipanganak og March. Hitsuraan ka. Kaso lahi kag batasan. Di ka manghatag og tanglad ug kalamunggay sa imong silingan. Sa mga gipanganak og April, kung babae inyong anak, tawgon ninyo og April ang iyang pangalan. Sa mga gipanganak og May, swerte mo kung hinayaon mo sa swertres. Kay mudaog yun mo karong adlaw. Pero malas lang kay wa mo kahatag sa kaya. Ang inyong gidaugan maadto ra sa nagpataya. Sa mga gipanganak og June, dakong swerte ninyo, labi na sa mga karpintero. Kay hiring ang Yokrin ug Panday karong buwana. Ang bad news, girahon gyapon sa Russia ang inyong gihimong building, maong panguli na mo. Sa mga gipanganak og July, swerte mo karong buwana, labi na sa mga mangoprasay, daghan kayog makupras karon. Malas lang ninyo kay masunog ang tapahan. Sa mga gipanganak og August nga mahilig sa online shopping, ayaw kamo kabalaka kay ang inyong gi-order sa Lazada, Shopee na ang mag-deliver. Sa mga gipanganak og September nga mga pisot, ayaw kamo kabalaka kay manghatag mig libreng tuli ug mapuhon. Magkita-kita lamanta didto sa bud taas aron matuli na mo. Sa mga gipanganak og October, November ug December, sunod video na mo kay kalibangon nako.